Okay. Pero, ang swatan po karon no ato hatagan og pagtagad. Pinada kini sa usa ka lalaki nga nagpatago. Nagpatago kay pasinganda eh. Nagpatago sa nga taldong. Mao di kay medyo taldong yun. Okay. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Atong sender si Taldong. Kini akong problema taon bahin sa kong trabaho. Usa ko ka pulis ba pero ang buto libo ko ani. Nabagyod ka ni sa court of order forbida. Pero aron yung masabta taon ako sugilano no. Hindi ko nako pagsugod ang akong sugilano na. Uy. Ako maning amigos Pedro. Pedro! Hoy! Ay, kusagaw kay di ko bungon. Kitang di ko bungon. Laraw ni ka na. Dali. Ipadali ko gitara ni mo sa Ay, katahi ko diri. Ang sagot sa kataha, pero malingaw taon niya akong uto nga, nagduhiraw. may iring kong igat nga kusog kay ngukat-kat. Igunitan ang lubot nga dura siya sa lagong. Ikaw no. Maglayo kay kada. Suaw to kay ka. Gilar ka. Ito record ba kanay time out? Gilar ka. May iring kong igat nga kusog kay ngukat-kat. Igunitan ang lubot nga dura siya sa lagong. Kung imong ikapon kana mo pahiyom matud pa sa uban murag inilawng tuyong la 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 Sige. Ayo. Salamat ha. Salamat kayo sa paghapit. Salamat kayo. Vlogger ko. Sige. Vlogger na yung imo. Stilan. Ay. Bapato ako amigos Pedro. Kumusta na siya? Nakapadayon magkataon siya sa Kapitol. Ay, pero migom to sila sa mga pam. Oy, Day! Tagay ko para requirement sa mga bata ha sa ilang eskwelahan. Oh! Kapani ka na ako matagaya na rin. Kalimot ko na. Limot-limot man dayon. Limot ko. Unyahain magkwarta. Wala ba kahatag sa imong sweldo ron? Limot lagi ko. Unya asa lagi. Oh, daraw. Bebe. Dara, Day. Abe na kog nahurot na. Ay, limot na galita. Sunod, ayaw limot-limot ha. Kay daghan na ra ba nangamatay anang limot. Yawa. Tinuod ka, Day? Tinuod na oy, nagtuo ka na kumidyar ako. Ha? Nahinumdum kang pinong, banang sariya kang atong silingan. Oh, Spinong. Katong mambayad o gaba sa iskina. Naibaw ka kung sino namatyan ato. Oo, saman. Nalimot. Ha? Limot. Lagi nalimot sa ginhawa. Bangas ka, kuya. Mao nga ikaw ba? Ayaw anang limot-limot kay madugay, maanad ka, makalimot na ginhawa, patay ka. Wala nang limot gidhawa rin. Ana din na. Kuyaw mo lang, parehas anang imong sitwasyon. Pulis ka, nga maglakaw-lakaw ka. Unya, wa ka kahinumdom kinsa lang imong gikaatubang. Unya, usa na anak nila, usas imong gidakop, nagdumot nimo. Unya, uroy buko-bukohon ka. Patay. Okay. Mao nga ayaw gyud anang limot-limot ha. Kay daghan na nangamatay anang limot-limot. Nainalimot og bayad sa utang, agi pa barang, patay. Grabe sa utang. Mao giday daling unang malimtan. Unya, mao sa day lisod kay kalimtan. Bungot sa ito. Day, ato na ko. Dong. Day. Unsa day ka oras sa muuli? Ari ka maniod to? Ato na ulo ron ako ani day kay naami operasyon ron. Sige. Unsay nga? Operation. Kana ulo na nahimo na kang doktor. Kalimot na sad ta nagtuo kang doktor ka, pulis ka. Day, bida sa nimo. Sige. Kay ang ako sa pagluto naman kog sudan ang kanang paborito nimo ba og muli ka. Asawa eh. Love you palangga. Salamat ha. I love you too, Tals. Amping ka pirmi ha. Salamat day. Sige, ato na ko. Bye-bye kiss. Bye. Inato ko kamahal sa kong asawa. Ang mao nga, todo pa rin kamot yung taon ko sa kong trabaho, isip pagkapulis. Unya? Pare! Oy, Bads! Ngita to si Ipi mo? Ha? Ano naman? Ang butang, kaniyara to si pangitan mo. Atuwa lang. Sige, Mari. Ariyo na ko si Ipi. Salamat ha. Sige, Bads. Suod na rin, pero... Chef. Suod na rin. Yes, Chef. Isira na putan. Yes, Chef. Chef. Lingkod. Thank you, Chef. Salamat kayo.
Taldong, kumusta naman ang mga kaso nga imong gihuptan? Sir, kuha na ilan na namo katong suspect ba nga sa tulis ba nga katong gitulis ng usa ka turko? Nakailan mi gid sa nagtulis ato? Nailhan. Unya, nga nung pa mamadakpi. Unsa may buot ninyong ipasabot, ha? Inyo lang ipasagdan? PO1 Taldong? Oh, sir. Nga nung wa pa man ninyo madakpi, nga inyo namang kahang nailhan. Sir, nadakpan na to na mo. Pero nakabuhi man niya, midagan. Wa din ninyo gukda? Ha? Wa ninyo gukda? Kusog kay dagan ko, sir. Gukod man na mo, pero wag yun na mo absi. Paspas kay dagan. Kuso mo dagan o kamo lang gid mo ay hinay kayo mo dagan? Tanaw na ko ni mo, Taldong. Pwerte namang dakuan ni Mugtiyan. Kung bidawa, sir. Nihiyaw. Nalayan na lang, Taldong. May gamay to di Mugtiyan pero may burot imo naong. Sir. Sige. Sige, yung utong diha. Sige. Mabutogin ang naon mo. Bilam di ka buong nagukon nga suspect. Lima, mi sir, 5. Wag yun mo makagkukot. Gukod mo na mo, sir. Apel gali gukod na ko. Si Kuan, si Inday Lian, katong Miss Inulo, katong pulis na tong bag-o ba, kusog kay itong budagan. Nga, Kusog. wag yun mikapas. Kusugo ka mo mo'y hinay. Kaysa bag ikaw ba ni mo tuban pa? Ha? Kuan, si Nakurda, si Arellano, Caballero, Rakasa, Suson, tagalagi may ato, 5. Maunang way nakagukod ninyo kay pulos man dahil mo mga dagkog tiyan ang nagkukod niya to. Wala lang to ninyo pusila, ha? Gibot sila gitaon ni Unya, naigo. sir. Uwa lagi taon. Banga ninyo eh. Sir, gipusil sa ni Arellano Caballero. Oo, niya naigo malagi. Uwa gyapon, sir. Kung mga banga ba ninyo eh? Sir, pero sa diha ko yung pusil, sir. Bang! Na, igo. Uwa gyapon, sir. Pulos ko ba banga? Wa mo hinungdan. Dili mo pinas na ako nga tag sa tira. Igo na yun. Wa mo mga ayo. Ay, sir. Kung ikay na, diri puntas kong naong. Kita na rin mo ha. Totoo pala, Taldong. Samot og pusil na akong gamiton. Igo ka na yun. Sir. Pare, kung sa ito yung hiping, nagipatawag ka. Basta lagi nangumusta siya atong kaso bastor ko katong gitulis ba? Unya, Ako giingnan, nagkaikis ang tulisan, niya midagan, niya atong gipabusil, wata kay go. unsa? Wala akong tanong sulti nga, wala na may go. Bisag ningon lang tagang, tapsinga lang uta. Mauragyapon na ba di? Siya mo lang gyapon, Bads. Maugyapon. Wag yapon na ba nakpi? Wag yapon ta kay go. Di, ipapakita niyang suspect, di, wata kay go, di ba? Mausad. Sige, Bads. Makitaan na yapon to na tong tawhan na yun. Basta, makitaan ko lang siya. Ha? Paakon kong buga na to. Lagi. Nabayad na gaman. Bayot man. Ano, ikaw, ha? Di ka kay mo, ha? Ano utang di? Naunan lang ko ni mo. Abo ko sento. Oy, Marie. Unsa may ato, Marie? Nasuroy lagi ka. Ay, kuan lagi Mari ba? Nialagi ko kay mapatabang ko sa imong bana Mari. Pulis mo ka ng imong bana Mari no. Oh, Marie. Nga naman di ay, naunsa di ka? Unsa di problema? Uy, kikamang lagi ko gabi Mari. Ha? Gikamang ka? Kisa may nagkamang nimo? Amo rin kong silingan. Ha? Uy, ipadakop na, uy. May ebidensya magkaka nga siyag yun. Uwa ko'y ebidensya Mari, pero nakasiguro ko nga siya gyud. Giunsa mo sa nimos pagsiguro nga siyag yun ang mikamang nimo. Nya siya may kusog kayong mga mangdes amo. Pa? Sa ato pa, gikamang ka? Gikamang na kanyas una? Oo, Kalos ato pang eleksyon ba? Patay ka diha. Bungots ito'y. Basta man gani akong nanay iyang gikamang. Kalos Ato gihapang eleksyon Mari, gidungan ming duwa si nanay. Ha? Pagkakitoy ta. Twe! Unsa? Mao na dong, dinihin taon si Marielma in taon ni nangayo og tabang. Ano naman, Di ano unsa problema niya? nga, wa pa man ka maabot. Doon ay problema. Unsa problema ha? Ikamang kuno siya. Iya sa kuno silingan ang ikamang. Nya, nasa evidence. Maabitan ni akong ipangutana kung doon na ba siya ebidensya o witness. Unden? Wa!
Ang iyara nga nakasiguro siya kay kuno kanang tawhana kusog kay mangamang sila ha. Kay gikamang naman di kuno na siya sa una. Oo, kano sa? Pag-eleksyon kuno. Bao gani. Yung sao man na dong. Wa pay lidang kaso ha, porbida. Aron may siyuhan taon ng tuhan nag-warrant ba? Kung nanay warrant, sayo na kay pagsikop ng tuhan na. Di takadako pa na nga, wa say kanang igong ebidensya, why witness. Lisod kayo, di na pailan taong kaso, batok. Anong tuhan na, aron ba sa ingon? Madakop yun na tuhan na. Ah, sige dong akong ingnon dong. Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas. Bani! Bats! Oh, Bats, usa! Bats! Nagkadiyan sa... Ilang ko na mo, Fieldron. Manuhan? Mag-meeting ng hipin na to. Kita rong duhay yung mitingon? Di, kitang tanan. Ha? Pero ano man? Unsa nang mitingan taon na to? Ang may bawaan na ginanato ron, Bats. Unsa ba yung oras sa meeting, Bats, ha? Ganun, nagpadyo ko. Bats mo na yun, ta. Ba, lagi daw. Ano mo yan? Unsa? Pero pari ka na. Unsa oras sa ba, ha? Karang wala si Jis Buntag. Atos pisina niya. Kalit kayo nagpatawag ng meeting nga mong hipi taon. Unya, sadyang nag-meeting na mi. Bats, sa kayo meeting nga doon nato, ano, bida? Murag duda ko, Bats. Bakit na itong kasus ko nga gitulis? Iyo, iyo ba ito na nakapitaw? Yay. Kita ba? Wala ba takigo? Patay kita rin. Yaya kita ini rin. Lasag yayay. Saan mga talunga lang tayo. Pagdalita mo yayay. Oh, nasip. Nasipi ay. May butag, Ipe. Good morning. Good morning, may Di butag. ano ba ang tanan? Hmm? Ni Ana, sir. Morning, Chip. Bueno. Gipatawag ko mo this morning. Tungod kay nakita na ko nga murag luag na kaayo ang atong pagpangatundanan. Oh, Dili lang kay nako nga inyong hipi, kundi lakip usab ka mo. Kay daghan na kayo mga kaso nga atong gihuptan pero wa ko'y nakitang accomplishment. Wa, Chip. Pero, wa pa, Chip. Pero, nag-ihog biya mi, Chip. lihok eh, Chef, lihok. Yes, nahibaw ko. Ug naa diha ang problema. Sama sa kaso ni Turco nga gitulis. As what P.O. Antaldong said, Ay. nailhan na ang suspect, pero wag yun madakpi. Ug matod pa niya, nadakpa na unta pero nakadagan. Nakadagan pag yun. Kunya, ilang gigukod, pero wag yun maapsi. Ay. Kay maulagi, kusog kuno kaayong mudagan ang suspect. Kunya ilang gipusil, wag yun nila maigo. Pagkabutalo. Chef. Kanang nailhan mo ito na mo taon. Makitaan dito mo. O si Rocky may nga na to, Chef. Pedro may nga na to na. Katugatuloy sa Turko. Pero ay, so kita ito no. Biraha ito no. Basta may igo ni. Paksit lagi ito. Oo, nung naigo palagi. Pero wa man din kaigo. Sa kadaghan ninyo nga may pusil, wa ko'y usa nga nakaigo ninyo. Buot ipasabot ng mga butalo mo. Kanahog og way kapuslanan ng inyong mga dang mga pusil. Sir, kuan, kanang hadlok lang yung pusil taon. Kay maluoy sa yung Pedro Butar. Matutawahan na taon. Bitaw to, Chef. Nagdisod na taon to sa siyang kinabuhi taon mo na nga. Nakabuhat siya to. Pero butan kito niya. Si dako kuno kay to sa tubo. Dr. Kuha mo yung ibrahan taon. Oo ba? Maigo, pagka niya similyan. Okay. Sauran. Mo, Chip. Listen. Ah. And so, nakahukom ko nga sugot karon wa nay magda ninyong pusil. Salve na daw naman ni Sir. Magda na lang mugsundak. Sir Turi. Ikaw mo gini, Sir Turi. Ayaw. Unya. O sa may gusto ninyo, ha? Ay mo, Sir. Paita sa lain na tanaw na. Mura tang magdaro ni Sir. O, Uli sa mo mga- sundang. Among sapaw na pa mo. O sa may gusto ninyo, ha? Ah, Suspensohon ta mo o musugot mong sundang na lay dadon. Sige, pagpili. oo. Badi. Badi. Magsundang lang ta, Badi. Ha? Magsundang lang ta. Malang ka nang magsasaka ni, Badi. Dili may mong masuspinso ta. Nagkagayubera ng utang ron. Porbida sa nang istorya ha. Pili mo. Sundang o suspenso? Sundang, Chip! Sundang lang, Chip! Sundang bungo sa ito. Chip. Di ba yung sanggo, Chip? Sundang. Langgo. Pagkakintor.
Mao ni akong problema kay di na kuno ba dadong pusil. Matud pa kuno sa balita ni Ate Kain Galilea, sundang na lang kuno taon dadoon sa mga pulis nga mga butalo kayo. Unya pulis pa taon mi. Ha? Responsibility na yung mga kaso-kaso ug naay pulis. Ang mga tulisan pulos armado, buto-buto, unya mo, sundang. Buang na taon eh. Maayo ka rin, ha? Yabang ni kanahan ni si Sir Hippie taon eh. Kamo, ansaman. Usay tanaw ninyo, ha mga pulis? Kamu mga pulis. Dong, Abel, usay tanaw ninyo ani. Jamil, usay tanaw ninyo ani, ha? Bebe, unsaman, kung kami sultihon. Sundang, sundang, taldong. Ate Pres! Atong problema, Ate Pres, si Dodong Taldong, Ate Pres. Si Dodong Taldong. Oo, kini si Dodong Taldong. Pulis siya, Ate Pres. Karon kay usa sa ni siya sa dili sa kayo hinigo sa nitawhan na niya. Ginasa sila gigukod nga tulisan, paggukod sa tulisan, di kasibat kay nadakpan na nila, nakaiskapo, karon ila tang gisuwayan og pusil ang tiil, di mo sila kaigo, Ate Pres. Butalo, yung sila lima ni sila buhok. Butal kay ko. Wa gyud Ate Pres. Unya kay naa mo day balaod ron si katong atong chief of staff o sa ding si Tori. Chief of police sa kuan Pilipinas. Nga naman. Nga ang mga butalo nga mga Butalo. balita man ni Ate Ken nga mga butalo nga mga pulis padadto na lang sundang. Kaya, duulo nila. May man tong pusil kay layo kan may Ang problema una ito ni Solis unya ila sundang. Sundang. Ni ana bitaw sa tiking nga sa unsa kay dagwes pulis no nga imbis pusil sundang may Hay ka may tirado na. May ilan na doon. Layo na. Mao ni ay problema tao dati preso saon lang nila kuno taon pag responde kuno og mga operasyon. Dili Goliath. Papraktiso na sila kanang gun club bitaw na ba ganun di ba? Sa firing range Oo. ano ba? Praktiso na sila. Kay Pero nabi police ay man. tao butalo ati preso. Di ko kay go. Di good. Mau ba? Ay dili ang mayo niyang dead on hang grenade na lang. Ang grenade. Oh, may payuda ko shotgun dong. Shotgun wa kay say-say na diretso gina bungkag bala na. Bam, unsay balita na to diha? Balita. Unsay mga yaw-yaw na to diha ani niya ba mga di na padadog sunda pulis sundang lang. Ay. Di na pa og police ang sundan. Pusil ni pulis. Sa kani tawag lan og ari kas kanang mga doktor ang tawagan na medical explanation. Ngano? Ano yung ari kas sa mga kanang pangginoo tawgon og biblical explanation. Ano ari kas military usay tawag. Ang ka usay to. Military tactics. Amo ra ina na siguro. Military. Oh, ako Nga naman. ang isim gud ani nga dini sila kagukod lang tungod kay mga dagko kaigtihan. Sakto man kanang bitong gi kuanros kada kuan sa pulis kanang bag-ong naglingkod ngayon mga pulis kinahanglan 5 minutes to ana. To ana nya kinahanglan kuno way tiyan ana gabi. Dugay naman nga kinahanglan wa sa 5 tiyan. Ayos ang waitian. Uy, so ano? Ayaw, sa pagkaon ba mo witi? Bro, nananggal. Paminaw mga igso. Iyan mo ang panayon ba? Paminaw mga igso. Mga istoon. Ang akong buti pasabot nga dugay na siya. Nga, balaod. Bitaw. Sakto ang gingon silang hipi. Kanang yung sundang og suspenso, o sarad good mo oy punto ana. Nga, kalabit tong expression sa military Goliath. Ano man? Obey before you complain. Complain before you obey. Obey before you complain. Ako matiguro na. Ang unod na gilaan ng ilang tuyo silang pulis nga, kinanglag magtinudanon sila silang trabaho. Tinood na. Kay gawat ka mawawan sila, dili basta masulbad ang kanang gitawag og sagbot sa katilingban. Dili mo yun nga matindod-anon ba? Pero ang nakapan lang kay dagkugtiyan, unyap kato ato nga namusilo at kaiko. Putlong Ate Pres, no? Kaya kung dagkugtiyan, no? Gabay ko ng ilaha. Ba? Mo lagi na imong kuan ba? Nagkamay ang ilaha. Kanis Christian ba? Gamay rin yung kiniya, ha? Kay dagkugtiyan. Dagkugtiyan. No comment. No comment. Balik ta. Pero kani kang tayag, grabe. Sa man kang tayag. Grabe. Ikapanuktok likod. Kurang tablet ko siguro. Di mo ko siya mo. Ma'am, kanis Taldong, mag-firing yung ka dong. Nga, pagbuha, pagpalit o bitaw og Manila paper tong dako dong. Wala doing nga Saan tao. ka na?
kana ana nimo masukod ang imo i-target dog bisag mga usa ka plato lang sa nya dako nga malila paper nya imong tan-awon kung unsay Ang igon. sikad sa 45, 38, 22 mao na imuhang timingon kay ang 45 ati pres muhangad man imong armas na ang Sa ini ko ani mo, ini pabuto. pabuto nimo ana hangad na siya Ato ba igo ang kuan? ana mao na layo kayo. Ay, mo Oh, ba? so, ang imong target anang palitan ang imong 00 imong ati pres. Palitan circle. Ang imong target dire, 12 ba? 00 12. Para So, para inigtira nimo maigon nimo dire. yapon. Di na allowance. Doon na allowance pag target sa kuan dong kanang dako nga manila paper tan-awa asa pa dong imong bala. Oo, practice. Uy. Oh, Lan. kada sa imuha ng armas nga dili pati kay group. Ang group mo ng armas mao na magdaog dagan sa bala. Pero bati kili kay group sa imong armas dong. Kanang mga basig na alay binuhat-binuhat mga Pero paltik-paltik na. inana nila gulyat nga dili makaigo. Ang angay na nadadon machine gun. Machine gun. Oh, kana nindot. Gulyan. Mura kag kun musukol na didaog-daog ni Kuan Fernando po ha. Kanang di ba kanang gamit sa kabukiran sa mga bata kanang gitawag og tirador? Og dili po ko kamao na muda pero ako kadi mo mo gamit og tirador. Inigbinat lagi na ko og tirador. Kanila lagi akong kumagkos kamo po'y maigo. Mapalo. Oo. Oh, di oy ngano di ka Mapalo. kumawa. Ingana na nilita ka mo mugunit og armas ko no? Ah. Boy bong. Mo ba? Mapalo na ba? Arita. Doon ay panultong gulyat nga kanara ba sa mga pulis o kanang gitawag og paloy-paloy nga pulis. Tawgura ba nila gulyat o bantay sa kalinaw. Unya ko mabot og malinaw na. Oo. Oh, kanang ini pulis kumana. patula mao na. Mo na pag-abot. Aron. Arita Kato final. nga sa lidas Tagalog sa una ti pres nga inding mga puto nga pulis. Nyaw. Ya ending na. Mo di mga pulis patula. Arita sa final gulyat. Ha. Revelation 22 verse 12. Ah. Si Jesus mingon, mobalik ako sa dili madugay nga magdalaganti aron ihatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Kada mo Oh, kani dili yung pagkomedya kanang disipit og komedyahay kani dani tanan. Oh, data na. Inyong pagkapulis, ang among pagkasibilyan, unigunda nimo pagtuman ang imo mga ginbuhaton. Aha. Kay kana ganing kuan gulat kana gani kunong kisabato nagsulti nako ha. Ano man? Ang kana gani kunong malita sa trabaho gulyat, sa na kuno na. Sabi taw. Kay wa man nimo natuman. Ano mo tuban imo hang katugdanan nga imong Oh, gipirmahan kaya maliit lang kuno ta. ka. Oh. Apan, Karon. ug ako'y pasultihin gud gulyat, no? Ah. Kung magtrabaho ta sa kaklase nga trabaho, kung mahimo lang yun nato nga mahatag nato ang eksakto nga pagtuman, mas maayo, di ba? Mas maayo yun. Sakto gyud tuman. Tuman sa trabaho. Kato ako, gulat natin nga ako. Ano man? Giunsa man ni mo ba? Oh, tawag ka kalma ba? Oh! Salamat na wala natin naman, no? Kada ko ang puzzle. Dihan.